Good morning matats. Mao na kinabuhi sa libro matats bisag gabundak ang ulan. Trabaho gyapon. Kay kun di ta mo trabaho, unsa man atoy pakaon sa to pamilya? Isang bumagyo pa. Oo. Mao ni. Tanawon uban giliguan na lang. Kay lisod pud nga dili ta mo trabaho. Magsige na tagtikaw kong sa tumbalay. Hey mga katats, good morning. Sabi din, trabaho. Sa ulan lang yan po, bro. Mabuhay mong anak, kung mong pamilya. Parang may balon. Salamat. Di ba? Panghiwi na baba. Pag moingon gani ang timbangan habwa, bisa pag nagbagyo na matas, basta miog habwa jud na. Di jud sila kadili. Parang mga hiwi na baba. Ulan bumagyo. Oh. Importante matas, natay grasya, di ba? Natay mauli sa tong balay. Oh. Lain man tong kalibutan matas, imbis tag-init naman to nag-iadlaw, no? Unsa naman ron? Una kayod lang gyapon ta nga kayod, alang sa tong pamilya. Kay mao mo na to papila ning kalibutan. Di ba boy? Oo. Upat ka bangka tong dunggo karon matats. So nakapahumanas lag isa, naapay tulo na bilin no. Kung ako pasulti yung matats, bahalag sige ulan, basta sige lang po may grasya. Kuha ka niya dito sa kwan. Mga tats, kumusta na ko? Kasi masulti sa ulan. Nadyo siya pagkatugnaw pero inaning ba't man ang trabaho. Muinit yung lawas, wala tugnaw. Umulan. Ito na nakikihatag na sa to. Basta nalay grasya. Automatic. Tingog, magilom-ilom bro. Ang dagat matatson, saka na oh. Oh, ang dagat ato, saka na. Oy. Wala mo tayo sa silaw. Mulupad ba siya? Mulupad niya. Mulupad. Dako dito ang dagat karon. Di na maglisod og kabo. Iugas sa isda. Madam, good morning. Kagwapa ni Madam. Oy, bisag ulan-ulan ba? Gwapa gyapon. Basta mo declare ang timbangan nga habwa jud na. Bisa pagabagyo. So mo na to panginabuhi matats no. So ato sa ni palong matats kay atong ulan, babasa pud atong cellphone.